Ezekiel 9. Unya nadungog ko nga misinggit ang Dios. Duol kamong mga tiglaglag sa syudad ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom ka tawo nga miduol gikan sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa mihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila og mibarog tupad sa halaran nga bronse. Niining higayuna ang silaw sa himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kirubin mikayab ngadto sa pultahan sa templo. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. O giingnan siya sa Ginoo. Libuta ang syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naguol ug nagagulo tungod sa hilabihan kang hilad nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batan-on ingon man ang kabataan ug kababayin-an. Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw na kamo. Pasipad ininyo ang templo ug lukpa ninyo sa inyong mga pinatay ang mga hawanan. Busa nang lakaw sila ug gipamatay ang mga lumulupyo sa syudad. Samtang gipamatay nila ang mga lumulupyo ug nag-inusara na lamang ako, mihapa ako og mituaw. O Ginoong Dios, laglagon mo ba ang tanan nga nahibilin sa Israel tungod sa imong kasuko sa Jerusalem? Unya giingnan niya ako. Hilabihan kadako ang sala sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Naglunang sa dugo ang tibok nasod ug walay hustisya sa syudad sa Jerusalem ug maingon sila, gibiyaan na sa Ginoo kining nasura ug dili na kita makakita. Dili na siya makakita kanato. Busa silutan ko silang tanan sa walay ko kaluoy ug buhaton ko kanila ang ilang gibuhat sa uban. Unya ang tawo nga nagbistig lino ug nagkukot og sulatanan miabot ug miingon kang Yahweh, gituman ko na ang gisugo mo kanako.